Sa atong unang pagbasa, mga igsuon, naglalisay ang mga sumusunod ni Jesus, katong unang mga sumusunod na nagkuyog-kuyog sa mga apostoles, libuan po to sila, mga labing menos tinga ato, mga 10,000, naglalis sila kay tungod aning paghatag og mga ayuda. Naarabay ng hatag ayuda atong niaging simana ba to hantod karon? Way naglalis. Na ako'y nadunggan usa ka congressman, ingon to ay pila ka barangay didto wa tagai tungod kay kontrapartido. O kontrapartido man to sila, ang mga Grigog pinulungan o ang mga Hudiyo naglalisay giun sa pagsulbad sa mga apostoles. Ningon dayon sila, sila may mga leaders, ningon sila, dili maayo nga anha mi magsigig atiman anang pag-apod-apod anang kwarta og pagkaon. Unya malimtan na namo ang pag-ampo ug ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. So ang giuna og atiman sa mga apostoles mao nga dili unta ma sakripisyo ang pagsangyaw sa pulong sa Dios ug ang pag-ampo. Nilingiyay mong tupad. Ing naunsay imong gisakripisyo ron? Ang pagpangwarta o ang pag-ampo? Hay may sagad gini mong kalimtan ba? O isakripisyo, iunya-unya ang pagpangwarta o ang pag-ampo? Ang ato karong mga naas gobyerno, gikan sa executive hangtod barangay officials, unsa may ilang kasagarang isakripisyo? Ang pagpangwarta o ang pag-ampo? Kung mopalit kag raffle ticket, unsa may imong gisakripisyo, ang pagpangwarta o ang pag-ampo? Imong gisakripisyo ba, imong gibaliwa? Kung mopalit kag raffle ticket, ang pagpangwarta. Kay inigpalit nimo raffle ticket, ang tag-iya ana ang simbahan naman sa imong kwarta. Nya wala naman kay hawak ana. Kung makadaog ba kag dili, kuha naman lang na, taghap-taghap naman lang na. Pila ra man sanay mudaog anang atong raffle ticket? Pila may mudaog ana? 54 ra ka tawo, 54 nya nagtarget ta nga maka-sale unta ta og mga 200,000 ka tickets. Nya sa pagkakaron ang atong halin 7,500 pa. Pila pay kuwang? Oh, nganong dako pa man kay kuwang? Kay daghan kaayo ang nisakripisyo sa pag-ampo kaysa kwarta. Ilang isipti ang kwarta, bahala na ng pag-ampo. Unsa man? Lingya imong tupad, ing na balihon ba nato? Ing na balihon nato. Ato nang isakripisyo ang kwarta, dili ang pag-ampo. Sige na lang tag-ampo. Nya kanang kwarta ipalit na lang nag raffle tickets. I-donate na lang nas mga silingan nga pobre kayo. Pastilag mao ni buhaton sa mga ana rong ato diha mga leaders. Dili unta tumawa ang mga trillions gikan sa flood control, gikan sa DepEd, gikan sa PhilHealth, gikan sa mga bangko, kadto mga malita-malitang kwarta, di unta tumawa. Nya ila sa unta nang hisgutan tingali karon, ila nang subayog maayo. Karon gusto namang kalimtan. Unya ang ilang itabon kana arong ilang gisigihan gyud anang impeachment. Dako ara ba gasto anang impeachment? Kana lang mga naghearing diha, kanang mga nagsuwat ana, tanang process ana, dako kay naggasto. Nya di ra ba ta nila subayan og pilay gasto katong impeachment last year, part 1 og kaning part 2 karon, pila kay gasto? Ang recorded og ang not recorded nga gasto. Pila kaha? Nya kita ra ba ana mo'y nagbayad, mga taxpayers? Ambot og ang atong kinabag-an nakauyon ba ana? Di ba kana mudugang pag-divide sa Pilipinas, mudugang paghatag og kagubot og kalautan nato mga Filipinos nga nagbaguod na karon sa Sobrang problema. Problema aning drugas nga midaghan na sad, problema aning unemployment, problema aning pagtaas kaayo sa presyo sa atong fuel og sa mga pamaliton, problema aning niang wa na tay mga investors. Namiya na kay ang atong stock market sa Pilipinas ning ang atong kwarta ni us-us nagmaayo against sa dollar. Masulbad ka na niya ng ilang pag-prioritize anang impeachment sa vice presidente. Nganong naingon ani man ni akong tan-aw, tungod kay kaya nila or maoy ilang gisakripisyo ang pag-ampo o ang pagsangyaw sa pulong sa Dios, unya gisiguro nila ang pagpangwarta. Matud pa sa akong professor sa una, college pa ko, ingon siya, ang Pilipinas na ay tulid nga balaod, apan kung tungtungan nimong kwarta, dali kay mabawog. Bend the law. Unsa may makapa-bend the law? Kwarta. Nge, lingyan na sa imong tupad. Ingna tulid gyapon ka bisag tagaag kwarta. Natulid gyapon bisag tagaag kwarta. Sus. Mabawog oy. Ah, ang pare ko no be, suway ko no ang pare. Suway. Suway, suway. Unsa man? Ing nakanas Brother, sige mo ginagyaw-yaw. Tigae ko no nagdaghang kwarta, at naon tag di ba na mohilom? Nahaara ba na ro'y mga istorya-istorya nga sa una daghan kay magrally against corruption, daghan kay magrally against aning mga inhustisya, daghan kay magsigig ingong "Never again, never again." Pero karon hilom kaayo. Naa na ang sitwasyon sa korupsyon nga purtig yung dagkoa, mas dagko in the history of the Philippines kani pay kinadak-an kay niabot na gyud trillions. Wa gyoy nagrally karon against sa corruption except lang sa pipila nga mawa ra sa dayon. Kadtong nagsigig ingong "Never again, never again," karon hilom kay sila. Identified magyapon na sila. Hilom kaayo. Bikin sa man to'y gasigig rally sa una bi against corruption, magdadayog mga placards, nga magsunog-sunog din ang EPG diha. Kinsa man to? Marcos Group, Pinklawans Group, o Duterte Group? Nya kinsa man ron ang hilom kaayo against sa corruption ug mga crimes atong katilingban? Marcos Group, Pinklawans Group, o Duterte Group? Secret. Maniid ta. Maniid. Pero di ta magpakahilom sa pagbuntog sa korupsyon. Ngano man, tungod kay kining korupsyon against ni sa balaod og pulong sa Ginoo. Ang atong mga apostoles, gisiguro nila ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo kay mao na ang kahayag sa kalibutan. Mao na siya atong giya sa pagpanaw sa kalibutan. Mao to nga matod pas unang pagbasa, nilambo og maayo ang simbahan nga ilang gitukod tungod kay wa man nila tagaig higayon nga ang financial material concerns maoy mutabon, mubabag sa ilang pagsangyaw og pagampo. Apan kining maong pagsangyaw og pagampo nakasentro sa usa ka bato nga matod pas atong ikaduhang pagbasa, mao gini ang bato nga labing importante. Kinsa man ang batuha? Narabay batong suyupunon. Ikaw sa giingnan ko ato mga sigak eg mata, nasugatan ako ba, duha ka tawo. Galakaw ko, bag-o pa kong pari ato. Ingon dayon siya, "Sir, palit kag bato." Lingi ko na may construction diri sa dool nako. Nako, diha construction, diha mo pamaligyag bato basig gamito na nila. Nya pagsaylo nako, sige jud ko nahuna, unsay nasud atong duha ka tawo nga gibaligyaan man kog bato? Unsa may tan-aw nila nako? Sige jud ko gunahuna ba. Nya diha man ko tos SPFY sa may Archbishop Palace na assign pa, kuha man ko diha formator for 7 years sa mga seminarians. Pag-abot ako dito, ngutana din ko sa guard, ako buang atong duha ka tawo, guard, di ana mo nangan ba? Sa ngano man? Nako, gibaligyaan man kog bato, unsa kay tan-aw nila nako? Katawag na yung guard. Isa, unsa imong gitubag dre? Naku, akong gitudlo atong construction dito. Naku na construction ay diha ibaligya inyong bato kay basi gamito na diha. Insa wala ka kasabot ana dre. Naku, unsa man day na? Ingon ni siya nga, "Jesus, padre kapag ka inosente nimo." Naku, unsa man day na? Siya, shabu na, uy, bato ba? Bato may tawag ana. Naku, ah, mao di ay na-assign ko sa prisuhan. Naku, ngano man ang inyong mga mata siga man kay na. Ngano man ang inyong hapapangig hugot man kay na uno na magmayo. Tungod na na sa sige ninyong suyop og bato. Siyunan ka na bato imong suyopon, di mo kagot ngipon nimo na. Di ka mo siga imong mata, suway nga to sa inyo ron, di guli, kaon dito bato niya, lamya. Siga yun ang mata nimo. Oh, eh, literal ba nga bato? Maurasan na ang bisyo. Ang bato nga si Jesus dili na mao. Di na makapasigas mata, makapanindot sa atong kinabuhi. Apan matod pa ni San Pedro, apan ang makakita ra sa kamahinungdanon niining maong bato nga mao si Jesus kadto rang dunay pagtuo. Mao na diri sa atong ebanghelyo kaduha gyud ni koreksyon si Kristo. Ang una si Tomas. Ingos Tomas, "Asa man ang imong gisaad nga langit nga wa man mi kahibaw ang nag-asa moagi?" Ingos Kristo, "Ako ang dalan, Tomas. Ako ang dalan." Nya kay suod man ta, padayon, pabilin sa imong pagpakigsuod nako, siguro jud kang malangit. Kay ako, kay ang nakakita nako, matod pa niya, nakakita na sad sa Amahan nga maoy tag-iyas langit. Ah, ingon na sa Felipe, "Pakit-a mis naong sa Amahan, Lord." Ah, gikoreksyon na na San Kristo. "Di, di ka mo tuo, Felipe, nga ang nakakita nako, nakakita na sa Amahan, nga ang Amahan ania kanako, ug ako anaa sa Amahan." Oh, muna na ang iyang giingon. Pagtuo na, mga igsoon, nilingi ay mong tupad. Ang di mo lingi, wa kakita sa Ginoo, kakitag demonyo. Lingi ah, ing na ba, imong tupad, ing na nakakita kas Ginoo sa akong naong, ing na na, ing na nakita na nimong Ginoo sa akong naong. Pangutan ba imong tupad, nga wa man mo manglingi? Lingi bang imong tupad, ing na nakita na nimo ang Ginoo sa akong naong? Basig ang nakita na ang imong pagkaway bayad-bayad sa utang. Nya ingno ni kag bagga lang naong nimo da. Oh, naong, baggag naong. Wa di nimo uwaw. Oh, naon. Ayaw. Tan-awa ang naong sa Ginoo diha ng imong tupad kay kitang tanan anak tas Ginoo. Image and likeness of God. Pagtuo. Mao na tuhoy gyud, mga asawa, nga kanang inyong bana bisag unsa kahubog, bisag unsa kasabog, naong nas Ginoo. Nga inig uli na ana nga sa pinday, ingon ka, "Ang naong sa Ginoo ay sa pinday." Ano? Ana pagsulti, at least nakakita kas Ginoo. Kanang inyong mga anak, kanang inyong mga anak, mga tapulan kaayo, naong sa Ginoo ay tapulan ka. At least kita kas Ginoo. Nya inighatag nimo pagkaon, kusog kay mo kaon, naong sa Ginoo ay pagkakusuga mo habhab. Ah, i-attach kanunay ang naong sa Ginoo. Ha? Nya inigtutok ninyo karos nagmisa, naong sa Ginoo ay sige pamaligyag ticket. Nya ako sad magtan-aw nyo, naong sa Ginoo ay way palit-palit ticket.